Bibo nga gisugat sa mga kabanay ug supporters ang mga nag-take sa 2024 bar exam sa Davao City atol sa ulahing adlaw niini. Ang detalye sa report ni Kent Abrigana. Bit-bit ang posters ug balloons. Nagkatapok sa gawa sa usa ka tulungaan sa Davao City ang mga pamilya o higala sa mga nag-take sa 2024 bar exams nga gipahigayon sa Davao City. Kini agig suporta sa mga milampos sa maong exams hangtod sa ulahing adlaw Domingo, September 15. Nagsugod ng 2024 bar exams ni atong September 8 ug gisundan ni atong September 11. Ang student coordinator sa MSU Law School sa General Santos City nagpakita og suporta sa mga bar exam takers nga estudyante sa ilang tulunghaan. Kini luyo sa posibleng nga pagpasirado sa ilang tulunghaan. Siyempre, to show support to all of our barristers, the possibility of closing the school, it should not be entertained, because all the more that the MSU College of Law should be given support, should be given attention. Si Delano bibiyahe pagikan dato paglas sa Mindanao del Sur, kauban ng iyang pamilya, aron suportahan ang iyang anak na nag-take sa bar exam. Ang sabi ko sa kanya, dato relax lang, focus lang, and pray to Allah. 4:36 sa hapon, dihang migawas ang pinakaunang nakahuman sa bar exams nga si Michael Garmano, kinsagikan pa sa Sultan Kudarat. Inspirasyon sab alang sa uban ang 68 anyos nga medical doctor nga si Cyrus Asis gikan Tagum City. Matud niya, walay ginapili nga edad sa pagkabot sa imong pangandoy. It's not too late to pursue your dream for as long as you have the determination. Gisugat sab og akos gikan sa iyang asawa ang inahan og pastor nga si Charity. Matud niya, lisod nga ibalanse ang iyang pangandoy nga mahimong abogado ug ang iyang responsibilidad isip usa ka inahan. I'm a mom of 3 na ako'y baby. Tapos, less than 2 months lang siya. So, difficult but not impossible. Samtang, luyo sa manghagit nga natagamtaman sa mga law students sa Jose Maria College sa KOJC sa Davao City. Nagpabiling gihapon ng ilang mainitong yung suporta sa mga bar exam takers sa ilang tulunghaan. Gani sa usa ka written letter gikan matud pa kang Pastor Apollo Kibuloy. Nagpadayag sab kini sa iyang suporta sa mga mag-take og bar exam. Sumala sa kapulisan, nahimong hapse ang tulo ka adlaw nga pagpahigayon sa bar exam. There is no untoward incident na naitabo since kompleto man tag-deployment, kompletong support from different agencies. Sumala kang Maria Villamor Lopez, Supreme Court Associate Justice ug Chairperson sa 2024 bar exams. 10,490 ang nakahuman og exam, gikan sa 10,504 nga nag-take. Gila umang mugawas ang resulta niini sa December karong tuiga. Samtang, ipahigayon ng oath-taking ug signing of roll of the attorneys sa January 24, 2025. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.